Good day guys, this is Kuya Chong na pod ug karon ang atong hisgutan is about subsets, complement, intersection, and union of a set. So kining tanan ato na sila nga usa-usahon karon. Okay. So una tani subset. A set whose elements are all present in another set. So all present in another set. Pasabot tanan nga mga elements ni Dia naapod sa usa ka sa lain nga set. Okay, for example, kini. So, set A, nasa dyan mga elements nga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Set B, nasa 2, 4, 6, 8, 10, di ba? Kung ato mabanta dyan, nasa late common, di ba? 2, 2, 4, 4, 6, 6, 8, 8, 10, 10, di ba? So, pwede ta mo ingon nga si B subset, ang basta subset mo na jag U ja ingon, okay? So, B is a subset of A. Okay, pwede ta mo ingon na tungod kay ang mga elements ni B, di ba? Present ni A, okay? Mo na subset. Kung ang element sa usa ka set naatanan ngadto pud sa usa ka set, mao nay subset. Now arita ni complement. Okay, so unsa man puning complement? Elements present in the universal set or the set of all possible elements in a set but not in other set. Lisod siya sabto ni ba? Okay, so ato sa unahon si universal set. So kung mingon tag universal set, tanan nga mga possible nga elements sa usa ka set. Okay? Ang universal set kanunay jud na ijangan is U jud na kanunay. U jud na kanunay nga ni universal set. So for example kini. Okay? That is a universal set. Karon moingon ko tag complement naa ni subset nga wa sa lain nga set. Okay? For example, maingon tag complement of B. By the way, mao ni ang symbol ni complement, murag apostrophe, or this is called prime. Okay? Prime. Okay. For example, maingon tag complement of B. But pasabot naa ni universal set nga wa ni B. Mga elements nga naa ni universal set nga wa ni B. Okay? So, unsa man nato pagkuha? Okay. For example, kini. So, naay 2 si B, napoy 2. So, ato karasan si 2. Naay 4, naay 4. Naay 6, naay 6. Naay 8, naay 8. Naay 10. Okay. So, kung may tag-complement of B, atong ipanglista kadtong wa ni B. Kisa may wa ni B. Kining 1, di ba? Y1. Kanang wa gipang karasan. 1, we have 3, we have 5, we have 7, we have 9. 9, okay. So mao na sila ang complement ni B. Mga elements nga naa ni universal set pero wa sa kung kinsay giingon diha. Okay? For example, muingon kibalik ko og mahatag ko diri og usa na pud ka set. For example, maingon ko A. Ang ijang elements kay we have 3 sa kay lisod ni musuwat lagi. We have 3, we have 6, 9. Kibali. So kung maingon kog complement of A, but pasabot mga elements nga naa ni universal set nga wa ni A, bigin sa man na. So ato sa karasan ang kani nga ani A. So di ba naay 3 si A, naay 6 si A, naay 9 si A. But pasabot kining 1, 2, 4, 5, 7, 8 ug 10 mao ni ang complement ni A. But pasabot mga elements nga naa ni universal set naa ni Dia pero
wa ni A. Okay? Okay, sabtan. Yan na ka simple. Next is intersection. Unsa naman po ni intersection? Okay, so ato na kung tanaw ni isang symbol. U nga gibali. Okay, U nga gibali. So unsa man po ng intersection? Ingon din he, elements that are present both sets. Sabot mga elements nga pareho naa sa duha ka set. For example, dahil set A na set B, di ba? So kung maingon ta, A intersects B. Okay, ang pagbasa nini is A intersects B. Pasabot unsa man nga mga element nga naa ni A nga naa pud ni B. Okay, mo ni pasabot sa intersection. Mga elements nga naa sa usa ka set, naa pud sa usa ka set. So naa ni atong sang linginan be. So 1 way 1 si B. 2, di ba na 2. 5 na ay 5. 8 na ay 8. Og 10. Okay, so mo na ato yung pangsuwat karon dire. So we have 2, we have 5, we have 8, og we have 10. Kasalo ang hong agi. So mo na intersection. Okay, mga common nga elements between duha ka sets. Okay? Okay, sabtan. Mo na timan ninyo. Okay, sunod. Union. Unsa naman po ning union? Elements belonging to both the sets. So unsa may kalahian na ni sa intersection? Okay. Sa intersection, kung unsa ray common nila. Okay? Unsay common, basabot unsay pareho nila. Pero sa union, ato ora silang itampo. Union, nagtampo, nag-unites. Okay. Kini sa pagbasa na ni, this is read as A unites B, or the union between A and B. Unsa man na siya sa paghimo kuya? Okay, so para makasuwat tag union, ang atong buhaton is ato urang ipanglista, ato ora kay bali itampo ang mga elements ni A sa elements ni B. Then dapat naka-arrange. Okay, so dapat 1 nay 1, 2 nay 2 da ka buok, pero usara ito suwat ha. Sunod 3, sunod 5, sunod 6, sunod 7, sunod 8, sunod 9, sunod 10 da ka buok, 10, pero usara ito suwat ha. Sunod 11. O, narana, mo na siya. Mo na union between A and B. Okay? Mingon ganitang union, ato urang itampo ang ilang mga elements. Pero kung magbalik-balik kay bali duha ka buok, di natok dili duha ato suwat, usaray ato suwat. For example, kini kay baling 10, di ba? Duha ka buok 10, pero usaray ato suwat ha. Okay, mo na union. Next. Oy, wa naman di ay. Okay, pero before ta mo kuan, mo review sa naman ta. Okay. Review. Subset. Mingon kay tag subset, elements that are all present in another set. But pasabot, makaingon tag si B subset ni A, B subset ni A, kung ang tanan nga mga elements ni B makit-an po nimo ni A. Like na makit-an nimo ni A, di ba? Okay, next. Complement. Okay. This is read as the complement of B. Okay? Kung kani, complement of C. Kung ini, complement of A. Pero ang uban, ang basa na is B prime. Ang uban is C prime. Ang uban is A prime. Pero ang akong pagbasa is the complement of A. Base rapod sa akong nakitaan sa YouTube. Okay? Next. Mayroon tag complement of A, naa ni universal set. Mailhanin mo sa universal set kay U ang ngani sa isang set. Yan na. Okay? Naa ni universal set nga wa ni subset or wa ni B. For example, may complement of B. Mga elements nga naa ni universal set nga wa ni B. Okay, so mo ni sa, di ba? Na may 2, na may 4. Yan na. Okay, di ako mabalik. Sorry. Sige. Basta, himnumdumi, basta complement nga ni naa ni universal set nga wa ni B.
Kung maingon og complement of A, so naa ni universal set nga wa ni A. Okay? Okay. Next, intersection. Hinumdumi ba sa intersection? Present in both set. Mo na ijang symbol. Ang pagbasa is A intersects B, or the intersection between A and B. Mo na ijang pagbasa. So, sabot ana, mga elements nga naa nilang duha. Pareho, for example, kining 2 o kining 2, kining 5 o kining 5, 8 og 8, 10 og 10. Mo na ito pang suwat din he. Kanang mga common nila. Okay? Okay. Next, union. Okay, ang union pod is simple. Itampo. Mo na hinumdumi basta union, itampo. Atong itampo ang ilang mga elements. For example, kini. This is read as A unites B. Kana, mo na pagbasa na ni. So, unsa man na siya paghimo, ato na itampo. Magsugod ta sa kinagam dyan. 1, 2, diba? Haro magikuan ka ina. Sige, na pumabalik. Kaya mo taas na po ang atong video. Okay. So, simple ra siya kaadyo. Okay? So, union. Okay, mana. That's all for now. So, unta nakatabang. Og thanks for watching. This is Kuya Chong saying kanang kung kapudyon ka adyo ka undang pahuway. Adyo paghuna-huna nga di nimo makaya. Adyo paghuna-huna nga di ka mao paningkamot. I-give imong best. Of course, adyo kalimti mag pray. So that's all guys. Thank you.